gipangutana sa Ginoo nganong mitago si Adan kuyog sa iyang asawa nga si Iba. Unsa may tubag ni Adan? Wa na mo kay baw. Pag-ingon ba, asa man ka? Ingon siya diri, tubag siya, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot akog kahadlok o mitago ako. Hadlok. Kanang kahadlok, mo na'y timaan nga nisod na ang yawa nato. Basta naa kay kahadlok, ang yawa na nasod nimo. Sa maron, wa mo'y kahadlok. O na nang yawa diya sodo ninyo. Muna, ang sala. Kada nato buhat og sala, ang yawa musod nato. Ang virus sa sala, mao ang espiritu sa demonyo. Mabutan ang maingon ta, hadlok jud ko anang tawhana kay murag gina siya giyawaan. Asa pagsulti pa lang nimong nahadlok ka, ikaw sad giyawaan na saga. Nya karon ka ning pundo ka, pila ka kabuk giyawaan ron din eh. Nya ang yawa gisimbolohan na diri sa Book of Genesis og bitin. Mao na nga niingon ang Ginoo mitagna siya pagsilot niya ni Adan og ni Iba, mitagna siya nga ang imong kaliwat bitin ug ang kaliwat aning babay mag-away gyud hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nya kinsa may kaliwat sa bitin, ang mga hadlukan. Kinsa may kaliwat sa babay, ang mga dili mahadlok. Mao na si Maria, way kahadlok. Pag ingong Diyos Ginoo, magmabdos ka. Pila edad ato ni Maria? Matod pas banabana, mga 14 anyos. 14. Wa hilabtig laki, way bana, magmabdos ka. Ingos Maria, unsaon man pagkahimo ana, nga wa man koy bana. Ingon siya, basta paanakan ka sa Espiritu Santo. Ingon des Maria, matuman ang imong pagbuot. Kamoron din hing mga ginikanan. Ug ang inyong anak magmabdos 14 anyos, sugot mo. Di man mo musugot mag-uyab-uyab 14 anyos. Hadlok man gani mo, sa ato pa pertig yung daghanang yawa diha ninyo. Oy, sa mo diya, di mo moto. Basta na nang kahadlok. Hadlok ka nga di mo lampos og eskwela, hadlok way kaon, hadlok way balay, hadlok way yuta, hadlok nga matiguang, hadlok nga masakit, hangtod yun hadlok nga mamatay. Ana, pari sad hadlok sa way kolekta. Perting daghanang kahadlok. Pulos ginaiya siyawa. Nya nga naman, naa may sala. Nakaron, ang Ginoo, kung atog yung tanawon sa sinugdanan, ang gibuhat gid niya nga tao, wa gi sala. Immaculate. Sabot anang immaculate, way sala. Ang una niyang taong gibuhat nga way sala, mao si Adan. Yan, nireklamo mas Adan kay mingaw kayo, mga hayop, mga langgam ra iyang kuyog, naghimo ang tao o ang Ginoo ikaduhang tao nga wa gyapoy sala. Isa man? Si Eva. Gikuha gikan sa gusok ni Adan. Ang ikatulo nga gihimos Ginoo nga wa say buling sa sala mao si Maria. So si Maria, third na to siya nagihimong way buling sa sala. Ang ikaupat kinsa man? Si Jesus. Si Jesus na umol sa tiyan ni Maria, wa gyapoy sala. Ang ikalima, kinsa man? Ang makatubag, tagaan ako 1 million. Na may upat, no? Si Adan first, Iba second, third, Mary fourth, Jesus. Karon, kinsa may ikalima nga, wa gyapoy buling sa sala. Allah, wa kay bao. Ang mga binunyagan, ang simbahan.
Kana tanan nga gibunyagan pagbunyag gid nato nahimo dayon tang bag-ong binuhat. Way sala, immaculate, papas gid tanang sala. Nining upat, anining lima, ang ikalima mao man ang katawhan no kita binunyagan. Niining lima ka mga tawo nga gibuhat sa Ginoong way sala, ang successful nga wa gyud mansahi og sala, naka-maintain ba? Naka-maintain sa pagkaway sala, maura gyud si Maria og si Jesus. Winner silang duha. Si Adan napildis iyang asawa. Ang asawa ni Adan nga si Eva napildis bitin. Kini sang mga binunyagan apil na ning nagwali. Ambot lang unsay nakapildi dinyo. Naiuban mapildi lag cellphone, tanaw-tanaw, porn mo'y tanawon. Nasay uban napildis kwarta, siging pamalikas tungod anang utang nga wa mabayri. Naiuban napildi las utlanas yuta, siging pangangkon anang yuta, siging yaw-yaw pangaway sa silingan, awa na, pildi na. Nasay uban napildi lag bana, bana adto maghapyod sa manok, sige sang pangasaba ang asawa. Ang uban napildis kabit, no? Ang kabit dito, nangabit ang iyang bana, ang asawa sad, magsigisag pangaway sa kabit, awa na, kuha sad ka. Ang uban, napildis ilang mga anak, siging pamalikas, siging pangusi, siging panghapak. Mika mo, sa'y nakapildi ninyo ron? Ang pare, usang sa'y makapildi? Ambot, pangutan ang madre, sa'y makapildis pare. Oy, ang pare, mapildi lag sa kristan usahay, no? Siging yaw-yaw sa kristan usahay, mapildi lag lektor. Sayo po ito yung pagkabasa, ter. Ay, ingos pare, nga sayo ito pagkabasa, kusmo sa ding lektor, mura sa kamao ni pariya na, yung kamao na. Nangapildi na ta. Daghan kayong nanimba din nga, dali kayong pildihon. Ang pangutana ron, nganong si Maria o si Jesus na successful man. Nganong wa man sila mapildi siyawa, bisan pagdinhi sila sa kalibutan nag-agi. Tanawa ha, diin gipildi sa yawa si Adan o si Eva, didto pagyus paraiso. Paraiso. Lugar sa Ginoo, home court sa Ginoo, paraiso, pero gipildi si yawa dito si Adan o si Eva. Kaning kalibutan, home court ni si yawa. Gitawagon ni dinhig walog sa mga luha, kay gingharian man ni si yawa ang kalibutan. No. Di mo mtuwa na. Inyong tupad ay. Lingi-lingi dia. Porting yawa dia. Lingi sige na. Kana, mo na ang yawa. Dias inyong balay, lingi-lingi adas palibot sa inyong balay. Porting yawa kay dinis kalibutan, porting yawa dinhi kay gingharian niya. Mao bitaw si Kristo ningon, dili mo iyas kalibutan. Kinahanglan yung dumtan mo sa kalibutan tungod kay dili mo iyas kalibutan. Kay ang kalibutan iyas yawa. Maubitang tapuson gining kalibutan. Moabot yung panahon nga matapos ni. Kaya nga naman, di man ni iya nas Ginoo. Ang gabuhat ani ang Ginoo, pero ang naghari ang yawa. Mao na, gusto gani kang malipay dinis kalibutan, patay gyud ka sa yawa. Kaya ang mulipay ni mo dinhi ang yawa. Karon, nganong nakakuan sila? Nganong nakabuntog? Tulo ra gyud ka principles ang ilang gituman, og mo sa ni gituman ni Maria og ni Jesus. Og iya sa ning gitudlo nato, basic Christian teaching towards holiness. Unsa man? Ingos Kristo, kung gusto mong mosunod nako nga nakabuntog ko siyawa, gusto mong mosunod sa akong inahan nga maogyoy nakabuntog sa siyawa, ang unang buhaton ingon siya isalikway ang tanan, apil ang imong kaugalingon. Deny everything including yourself. Ay gyud pangangkon, ay gyud pangangkon. Ikuan gina i-disown. Kamong mga bana ay namo pangangkon sa inyong asawa, maminti nimo ang imong pagka way sala. Mga ginikanan ay namo pangangkon anang inyong mga anak, kana maminti nimo imong pagka way sala. Ay namo pangangkon anang inyong alahas na kamoy tag-iya kanang inyong kwarta kanang inyong balay. Wa jud kay sala kay ana. Ayaw mo pangangkon sa inyong naong, wa kay sala.
Pero sugdig pangangkon imong naong, kasaha dayon ka. Una nimong sa, imo dayong pamutlon ang gitanom sa Ginoo nga kilay. Ala, ibot, kiskis. Kuluran din nimo ang buhok nga hinatag sa Ginoo kay ikanay magbuot. Gitawag na og sin of vanity. Wa mo kibaw na, sala na, vanity. Imo dayong papution imong naong kay lagom-lagom wa ka kauyon sa Ginoo nga naghimos lagom nga naong, vanity gihapon na. Imo dayong putlon imong palupyan tube kay di na ka gustong manganak, di na ka mosugot nga ang Ginoo mohatag nimong anak, and that is sin of mutilation. Pamukibaw na. Imnan dayon nimong pills aron di na ka manganak, patyo nimo ang imong mga healthy hormones. Unsa man say tawag ana? Sala sa abortion. Ang una nimong gi-abort ang imong mga healthy hormones. Unya kung masipyat yun, naagyo'y bata, ipakumot aron ma-abort yun ang bata. Yan, saman. Musta mamoron? Anong seryoso mong kayo mong mga naw? Portig yung daghana ninyo og sala. Hala, ato nang i-restore ang atong immaculate state. Ang saon man, deny yourself. Sunod, ingos Kristo, take up your cross. Antos yun, antos. Antusan ng imong naong, antusan ng imong bana, antusan ng imong asawa, antusan ning pare, antuson sa pare kani mga parishioners nga di mohog kolekta. Antuson sa pare ang mga sakristan nga usahay manguha sa kolekta. So ana, antuson inantusay tagmaayo, inantusay. Og kamao na tang muantos, di kasud ang sala oy. Kay ang i-offer sa sala unsa man, LDS. Unsa man ang L, lami. Unsa man ang D, dali. Unsa man ang S, sayon. Mo ni i-offer sa sala, lami, dali, sayon. Ala, pag-antos, di ba, pirmig yung way lami, pirmig yung dili, dali, pirmig yung lisod. Mo na i-antos. Hay may lisod, premarital sex o pakasal usa una sex. Hay may lisod ana. Lisod gitong pakasal una sex. Pero mautoy, way sala. Hay may dali, same-sex marriage or man and woman. Dali kayo ang same-sex. Kay magkuyog ra mo, di raman mo mailhan. Nya mag-sex day mo dito, pulos babae. Di raman mo badlongon, pulos laki. Pero babae o laki, daghan ng mo chismis. Ala, uyab din na sila, uyab din na sila. Ana naman, alang pari og madri ka kuyog, uyab din na sila. Chismison man ka. Pero puro laki, why problema? Pero sala na. Hay may lami. Litson o utan? Ing na litson nga ipares og utan. Pero suway og kaon sige litson, patyon kas kolesterol eh. Hay may lami, tubig o soft drinks? Tubig. Taka lang mo kalami sa soft drinks. Pero patuya nga na soft drinks, patyon gyud ka. Muna kanang tanang lami, mo patay ginagkalag. Tanang lami, mo patay nagkalag. Muna si Kristo ang iyang gi-offer apdo og suka mo iyang giinom. Gipainom niya the cup of sufferings. Dili lami. Muna si Maria, dili lami nga sa imong atubangan anha patyo ng imong anak sa imong atubangan. Pero gidawat na ni Maria aron di siya gihigugma niya ang nagpatay siyang mga anak. Ay karon, suway ko higugma ang nagkabit sa imong bana. Tistingi. Suway higugma ang nag-rape sa imong anak o kaha sa imong pag-umangkon. Nga maorasad ang imong igsuon nga niunay sa imong anak. Kay adik lagi. Suway ko higugma. Kaya dili. Ugin ka dili pader. Liwat ka ni demonyo. Nadakas demonyo. Ingka kaya ra pero sakit. Kana antos liwat kang Mama Mary. Kaya ba? Yes. Ngano man
gibuntog na ni Maria ang sala. Kinsa tong mosunod ni Maria, mawad-an na sa sala. Naabay posibilidad nga mawa atong sala? Yes. Unsa may gibuhat ikatulo, ingon din, follow me. How to follow Jesus? Kani nga atong stained glass na sa babaw ay. Kana, 7 na kabuok to follow Jesus, to become like Jesus. Unsa man? Sacraments. Sacraments. Magpabunyag ka, mahimo na kang anak sa Dios, nga mao si Jesus. Magpakasal ka, sacrament of matrimony, maliwat na ka ni Jesus. Limpyo, banag asawa. Mangumpisal ka, magpa-order ka, ordin ka, liwat na kang Jesus. Mangumpisal ka, magpahilog ka, magpa-confirma ka. Ana. So, avail the sacraments. Naaman sa uban, di nagisan mangumpisal. O niya lang na pa diroy, inighuman na gyud sa, di na dyan ko kasa, una pa kumuduol simbahan. Sayop ka. Sige lang dyan, balik-balik. Kada kumpisal, wag tang imong sala. Nagpuyo-puyo karon, gatampuog imong sala. Inigpakasal nimo, papas din na imong sala. Oo, ana na. Mura mamugwa mo to. Wow, na siya. So ayaw ka balaka. Kay ang sala karon anay tambal. Kani kunong atong COVID, wa pa man kuno ni tambal. Nya kay wa may tambal, hadlok kay tas tanan. Kani sang sala ay nagkahadlok eh. Nabitay mo kumpisal ako, pader, kuguol kay ko pader, tiguwang na ko, sinta na kong edad, balik-balik lang yapon akong sa, naku ay kahadlok kay na may tambal. Pangumpisal. Nya pag antos og balik, antos na sagbalik, antos ang imong pagkatiguwang. Nawa, di ba, di ka kasaan na. Mga ambisyon man sa siya, 18 anyos, iya kunong maasawa. Oo, naunsa. Ang imo ganing asawa nga namatay, si Tinta na mangitukapin niya, karon ilisa ni mo og 18, patay ka diha. Nya mag-uol siya, kay wa jud kuno ni sugot niyang 18. Magyaw-yaw na lang kuno siya. Oh, ay na lang, pampari gani, 50 city pa ni, upa man gani, kitag 18, ikaw na nood sinta, unhan no, ni mong pari. No? Magdungan tag-antos, aron dili na ta mga makasaan eh. O, di ba? Ana siya niya, nanasay sala, sakramento na sad. Nindot kayo na, 7 sacraments. Nindot kayo. Dili lang ang stained glass mo, nindot, ana. Ang epikto yun sa 7 sacraments. Na siya, ha? Manindog na ta ang katong gustong mabalaan.